Ha? Bayabas. Asa man? Oh, dapat ilok pre. Dekanan mo din ako. Iba talaga dito mga idol sa probinsya na idol, mga idol. Kahit anong makita mo na pagkain, no? Mga prutas, kahit saan nagtubo. Yan, bayabas. Parang nagbalik sa pagkabata to sa Paramiroy. Oh, nanguha og bayabas. Kaya ko prebe. Ada nga nagbiyabas dito sa mga idol, oh. Mga native nga mga biyabas. Na. Gilo-ilo. Oh, salamat kayo pre, salamat. Kuha kag agtang pre. Pagkay pula-pula. Ha, mga idol oh, tikman nyo, tingnan nyo oh. Ang pula-pula. Stop. Hulog. Hulog. Ano? Sarap. Ano na pre? Ano na siya? Tinatawag nila mga idol nga ano ba silo mga idol? Silo? Silo ng mga idol. Silo ng mga wild na ano ba ibon. Trabaho di guro na. Grabe nang hulog yung biyabas pre, daghana pre. Yung hulog mga biyabas, daghan kayo. Naulahi man ta pre. Tung naging adlaw unta pwede pa ni ba? Wala pa ta nang hulog ni. Mga idol. Nah, bawang pula mga idol. Bawang pula. Ari lang magaling sa tubang na kuno. Oh, ayo ko pre, linig isa. Ari lang mag-isa tubang na ko. Grabe. Kadaghan bunga oy. Katamisa ra ba? Nga Paramiroy tangna tarawa. Busog na kayo siya. Namisa yun eh. Kaming biyabas mga idol. Kahit tayo. Ngam daw. Oh, dito na po may mga idol oh. Sa tanawan mga idol oh. Oh, chiri. Pagkadamo bunga chiri. Tapos na kami sa biyabas, diri naman kami sa chiri. Paginay pre, kadaghan ba tunok pre? Sabi mga idol. Kadaghan oh. Nah. Tapos babaw mga idol oh, tanawan niyo oh. Nah, pagkadaghan bunga. Oh. Nan. Sarap mga idol oh. Kadaghan bunga. Oh, Paramiroy, kaon na. Nah, gay ko pre. Gay ko pre. Ni. Nulog pa yung isa. Kaya nga. Sarap. Hina pre, dagat nulog pre. Ang pulok mo. Dagat nulog niya oh. Di kaya abutan mga idol. Hindi mo kaya? Kaya pre. Sige lang ng tunok na. Hindi mo yapong kamnod lang ng tunok. Karami ya. Sarap. Sarap mga idol. Kami mga idol. Yan ay diri sa probinsya. Pag kugihan ka lang maglagaw-lagaw ng lasang, busog ka. Di ka magutman. Kaya mo pagkaon din sa amon probinsya. Comment na kayo mo sa comment section mga idol kung sino nakakilala nitong prutas na to. Siri na, nami kayo na. Taga-tamisa. Tamis kayo ng mga hinog no. Sige mga idol. Dami oh. Oh, dagang sa baba oh. So salamat kayo mga idol. Uwi na kami mga idol kay. Oh, uwi na kami. Katong bagay project sa eskwelahan. Tapos naman pagwaog kung arnes. Naghapit kami diri oh. So, kita man kami prutas. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Bye-bye.